Eh. Tagay. Tagay. Tagay da. Tagay ko. Talpase. Oh yeah. I love it. Yo. Kasi George. Yarog yan akan. Awan ton dinukma un ka ay ayuma. Itarong taama jay papaero nga barkada. Ni kalbo nga babaero ato ti babae na kano. Isu na lang di am-am mo nga kapigsa nga at babae kano. Oh yeah. Embase jay buto na dakdak tangan isa kano. Sibay. Ngem adda di sumun na panggap jay babae inayat na. Isu nga nagtungtong da tapno maayos jay kasakta. Sisiwit ko di kalbo nga babaero. Isu nga di am-am mo nga kapigsa nga ang babae kano. Break it down yo. Okay. Naginamutan na $54.